Unaha pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang mga butang igadugang niya diha kanimo. Mateo 6:33. Mga kasuginlan, dili ang pagbaton sa daghang mga butang ning kinabuhia ang labing importante sa tanan. Ang labing importante sa tanan, mga kasuginlan, ikaw makaila kang Hesukristo ug imo siyang masinati diha sa imong kinabuhi ingon nga imuhang Ginoo ug manluluwas sa imuhang kinabuhi. Ang mga maayong butang nga atong maangkon sa kinabuhi, pakapin na lamang kini sa Ginoo nganhi kanato. Mao kini ang iyang giingon na kun ato siyang unahon diri sa atong kinabuhi, iyang igadugang ang mga butang nganhi kanato. Og suginlan ko kamo nga mao kini ang insakto nga gibuhat sa Ginoo nganhi sa akong kinabuhi ug sa akong pamilya. Tungod kay niini lamang tuiga niadtong January 3, 2025, gitubag sa Ginoo ang among mga pag-ampo sulod na sa pipila ka mga katuigan. Gitubag sa Ginoo ang amuang mga pag-ampo nga kami makabaton og kaugalingong balay ug dili na mangabang sa laing balay. Og sa walay langan amo dayon gibisita ang gamay nga luna nga gipiyal sa Ginoo nganhi kanamo. Og niining tungura hilabihan gayod ang amuang kalipay nga gibati sa diha nga nakita ug nalantawan na namo ang luna nga gipiyal sa Ginoo nganhi kanamo. Og sa walay langan pagkaugma dayon mibalik ako niini nga luna uban sa pagdala sa ako ang mga hinagiban sama sa mga gamit sa pangsukod, gamit pangkalot ug gamit alang sa pagpanday o paghimo sa balay. Ug kay ang ato ang budget igo lang man sa materyales alang sa pagpahimo sa pader sa atubangan, sa gate ug sa pader sa likod ug sa extension niining payag. Kita na mismo ang nangunay sa pagtrabaho niini aron kita nga makatipid ug aron nga mahuman ang atuang nga balay nga gusto nga pagahimuon. Dili man ko engineer, dili man ko architect ug dili man ko panday, apan atong gigamit ang kahibalo nga gipahiram sa Ginoo nganhi kanato ug sa igong kusog aron masugdan kini nga trabahoon. So sa walay langan mga kasuginlan, ato dayon kining gilayoutan. Apil na ang pader sa atubangan, sa gate, sa likod ug unya ang layout sa balay nga atong pagahimuon ug ato dayon usab kining gikalot. Mga kasuginlan, ato lamang trabahoon ang trabaho nga kaya nato himuon sama sa pagkalot, pagmasa, pagpile sa mga hollow blocks, pag-welding ug uban pa nga trabahoon nga kaya nato. Ang uban na trabahoon nga dili nato kaya atoa kining itugyan ngadto sa mga maantigo nga motrabaho niini. Ang rason lamang nganong kita ang mitrabaho sa mga trabahoon na kaya nato trabahoon is tungod kay wala kitay igo na budget ilabi na gyud isuhol sa mga panday o sa mga helper niini. Kung ikaw kasuginlan adunay plano nga motukod sa imong kaugalingong balay apan wala kay igo nga budget alang niini. Kung ang imong budget igo lamang sa materyales wala kanay problema kasuginlan. Tungod kay pwede kaayo magamit ang imuhang panghunahuna ug ang imuhang kusog aron ka makasugod sa pagtukod sa imong balay. Ilabi na kung magplano ka kay murag engineer, murag architect, murag panday, pwede kaayo na magamit sa pagtukod sa imong kaugalingong balay. Ang part 2 niining atuang video akong ipakita diha kaninyo bisag wala mo mangutana. Ang update niini kung kiniba porma og balay o kung kiniba porma og kulungan sa manok o sa baboy. Diri na lang usa kutob ang atong panagkuban. Ibilin nako diha kaninyo kini nga pulong. Gipakataw kita niining kalibutana nga walay dala ug mubiya kita niining kalibutana aron sa pag-atubang sa ato ang manluluwas ug sa ato ang maghuhukom nga walay bisan usa nga atong madala. Magbilin usab ako kaninyo og usa ka awit aron mahinumdom kamo nga ang mga butang niining kalibutana dili maoy labing importante sa tanan. Daghang salamat o God bless kaninyong tanan. Maangkon ko man tanang bahan dining kalibutan, apan ang mailhan kalabaw sa tanang butang. Makabot ko man tanang panganduyog
ikaw ra gihapon. Maangkon ko man tanang bahan dining kalibutan. Apan ang mailhan ka labaw sa tanang butang. Makabot ko man tanang panganduyog dungog. Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gihapon. Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gyud tungod kay manisama, manisama, manisama sa imong gugma. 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 Maangkon ko man tanang bahan dining kalibutan. Apan ang mailhan ka labaw sa tanang butang. Makabot ko man tanang panganduyog dungog. Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gihapon. Oh! Tuaw ning kasing-kasing ikaw ra gyud tungod kay manisama, manisama, manisama sa imong gugma. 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 Kalibutan tuyokon, kadagatan sa lumon. Apan di yun may makakita sama sa imong gugma. Kalibutan tuyokon, kadagatan sa lumon. Apan di yun may makakita sama sa imong gugma. Kalibutan tuyokon, kadagatan sa lumon. Apan di yun may makakita sama sa imong gugma. Oh! Kalibutan tuyokon, kadagatan sa lumon. Apan di yun may makakita sama sa imong gugma. Tungod kay manisama, manisama,